Bisan pa man sa nagkreiyang modernong teknolohiya sa medisina nga maoy alibyo sa mga sakit. Daghan gyapon nga Pilipino ang nagatuo sa sinauna nga pamaagi sa pagpanambal pinaagi sa mga ginatawag og albularyo o mananambal. Atong sayon kung ganong walay puas ang pag-abot sa mga pasyente so sa kailadong mananambal sa Lupon, Davao Oriental sa RTV Presents ni Argil Relator. Gidautan, gihiluan, o dili ba kaha gikainggitan sa uban, gibinuangan sa dili ingon nato, gidistorbo sa kalag nga wala mahiluna, sakit nga gikan sa kinaiyahan. Kini pipila sa mga hinungdan sa gibating balatian nga gipapulsuhan sa mga pasyente ni Nanay Telia sa Lupon, Davao Oriental. Usa siya kailadong manampalay sa lungsod. Niadtong Sabado, hapit na alas 5 sa hapon, dihang niabot ang among team sa balay ni Nanay Telia. Sa gawas, makita ang mga pasyenteng nagpaabot sa ilang turno. Sa sulod, duna pa ay nakalingkod nga nakapila. Naghulatsab nga sila matambalan. Gipadayon ako ni Nanay Telia ug nananghid ako sa akong tuyo nga pag-cover sa iyang pagpanambal. Duha ka tuig na ang nilabay, dihang gihiluan matud pa si Josefina Aquino. Pagtuo niya nga duol na siya sa kamatayon, sanglit wala kuno siya na ayo sa ospital. Nagpakitabang siya kay Nanay Telia. Okay kayo sir, na wa jud kuan basta katong pag-arina ko diri pag-abot. Ako jud ang giuna ni nanay kay nalukuan man kuluya naman jud ko kaayo nimo to gi pa. Suday ko nanay dito yakong gidapatan. Pag uli na ako murag kuan na jud sus dako jud ang diferensya ba. Ug tuod man siya na ayo. Busa, lakip ang iyang mga anak ug apo. Kung dunay ginabating dili maayo, ang pulso ni Nanay Telia mo'y ilang daling maduulan. Kanina ay kaduhang beses nga gibalik ni Nelly Malayno ang iyang 3-week-old nga baby tungod sa rashes. Salamat. Nalaya na, nalawit ng uban. Ayaw na. Kaya naayaw na siya. Ako lang ibalik. Dapat lang balik na. Dili sab maayo ang pamatyag ni Bebelin Montejo. Kinsa sukad pa kaniadto hangtod na sa iyang mga anak karon. Ginasaligan nila sa ilang kaluwasan ang pagpanambal ni Nanay Telia. 1998. Ayun. Man ako, balik-balik lang days. Hantod na karon 7 kabuka kong anak. Oo, nya. Kung sa mga kanang kalinturahon, mula rin kang nanay. Sa matag paghuman sa pagpanambal, ang mga pasyente muadto sa altar ni Senyor Santo Niño aron magpasalamat. Dayon hulog sa bisan pila nga kantidad sa donation box. Mismong si Nanay Telia nag-ingon kanako nga bisan siya nagapa-check up man kuno sa mga doktor. Gani ang iyang mga pasyente, gina-advise niya nga magpakonsulta sab sa eksperto sa medisina. Apan, tungod sa taas nga pagtuo ug sa napamatud ang resulta sa pagpanambal niya, daghang pasyente ang gabalik-balik kang Nanay Telia. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.